adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Jove, 26 years old, Minyo, taga Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong amahan nga patay na. Napalit ramang gud ni og barato pinaagi og data-data. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa buhi pa si Papa. Ingon ini ang mga panghita po. Naunsa naman yung sikpit natong yuta, oy. Oh, kaya nga naman day pa? Ikwari man kuno na diha. Ha? Mao ba? Namagani pipila ka heavy equipments na diha. Madayon gid siguro nagkwari. Unya, unsa may problema anak pa? Kadagulot ang bahin akong yuta. 1.9 hectares na. Gikan sa mother title ana. Apan, na 1.2 na lang ang nasuod sa mohon. Uy, nga naman pa? Ang masigat tumoy gud anang yuta agod, may sapa. Ug ang pikas tumoy sab, may kanal. Pero abandonado na kanang kanala. Apan sa pagbuhat anang kanala kaniadto, wa gyud kubayri. Ug kanang dapit sa sapa, mao nay kwarihonon. Mao nga suwayan na nako baligya na sa magkwari. Kay maapiktaran mao niya ang atong yutaan ng kalaki ha. Ha? Ibalik yan mo pa? Lisod sa kaayo eh. Nagkatiguang na ko. O usap pa yun ka PWD. Wala sa gamit na ako ng yutaon niya. Pa? Unsa? Ibaligya sa inyong amahan ang iyang nasunod nga yuta sa iyang mga ginikanan? Uy, kabahaan baya siya? Kabilin baya na? Nga naman di kabilin, ma. Matod pa sa among mga katiguangan. Makagaba ng mamaligya o katigayunan, uy. Nga, nugod nga iyang mga ibaligya. May magkwari man ko diha sikbit sa atong yuta, ma. Ang dapit sa may sapa ba? Unya, mapiktahan man unya iyang yuta, ana. Maong ibaligya na lang ko nun iyang yuta sa may magkwari diha. Na, ambot anang amahan ni mo, uy. Basta ang masulti na ako, nga dili maayo ng mamaligya o kabilin sa mga katiguangan. Ug maayo na lang unta na ninyong iyang mga anak pohon, oy. Kaya sa man unya mo manimuyo, kung mga minyo na mo, unya kinahanglan magbayad na mog inyo. Ma. Mao ba? Mao na, tiyo. Gisultihan lang ta kainidaan kay basig makapugong kang papa ba. Nga di na lang ibaligya ang iyang yuta. Hingon, di man makadali-dali og baligya anak si Papa nimo. Kay mother title pa man na. Wa pa man gyud na namo matipak-tipak sa pagpatitulo. Oh, mao ba, tiyo? Ayaw lang pabalakas si mama nimo. Kay dili makadali-dali og pabaligya si Papa nimo anak. Kasabot man kung di na madapa ni papa ang pag-atiman, anak, tiyo. Kay tiguang na baya siya. PWD pagyod. Ang kang mama lang gud unta ba nga para unta namong iyang mga anak ng yuta at tiyo. Ay na, ayaw mo kabalaka anak. Kay dili lagi kadali-dali og baligya anak si Berto. Ay mao ayaw lang kabalaka, Dayjo. Salamat, tiyo. Unsay di ba, oy? Nagidaw na nagani kog 2,000 sa mupalit sa kong yuta. Ha? May buyer na di ka sa yuta na to pa? O pilay gidown? 2,000? Recorded by X Thunder Gaming. Matud pa sa akong amahan nga sa matagatuon niyang iyang gibaligyaan sa iyang yuta, tagaan lang siya og 2,000 to 10,000. Bali, nabuta nga gidata-datahan lang ang yuta ni Papa. Ug wise kayong nakapalit sa yuta. Kay diha na siya may bayad og dako-dako alang sa full payment, diha ang kaya na niyang bayaran ang balance kuno nga 150K. Ug
Ug sa pagkwinta-kwinta ko nun nila sa iyang nahatag na ni Papa, may abot na kunog 800k ang pagtagi-tagi niya og bayad sa yuta sa akong amahan. Murag iyang giilad ang akong amahan. Sa likay way trabaho ang akong amahan ug usa pa gyud ka PWD. Ug nagpermahay sila sa barangay. Naluoy ko sa akong amahan nga nabaligya lang sa lain ang iyang yuta sa maong kasayon. Ug ning bag-o lang, namatay ang among amahan. Unya, Nahurot na gyud sila man nagsuon ni Papa ni mo, Job. Humanitiyo ninyo. Si Papa na sa ninyo ang nitaliwa. mao gani ma. Wa na ginibili nilang Papa. Luoy kaayo ang ilang pamilya. Nangamatay na lang sila nga nagpabiling nagkalisod. Wa gyud gani klaro haya. Si Papa man sad gud ninyo. Gihurot niya paggasto ang halin sa iyang yuta sa buhi pa kini. Nahurot niya og bali-bali dito sa iyang gibaligyaan nga way klaro. May mahibilin pa man gyud unta niya ma pa. Kung gibayran pa lang siya klaro. Barato ra sa mga pagbaligya sa yuta ni Papa gud. 1.2 hectares ko ng yuta ni Papa. Unya, suma, pila ra gibayad sa nakapalit ato niyang yuta 800,000 ako no? Ako magtuo nga maugi ka ng kantidara ang nakuha ni Papa nimo sa iyang pagsigig bali dito sa iyang gibaligyaan sa yuta. Murag dili siguro ingon anak kadako ang iyang nadawat. Uy, Nagduda sa bitaw ko ma. Basi gibutang-butangan si Papa kwintada ba nga mauna na iyang nakuha nga kwarta. Basi gipunan lang ang lista. Ginoo na lang gimahibaw nila. Kung gitikasan man nila si Papa nimo, Pero mangita kong paagi ini ma nga mabawi ko ang atong yuta. ha? Unsaon man nimo, ha, Job? Why did you say? Wa gaw. Wa man gani bisag pirma na lang sa abogado. Sa barangay nilagay nagpirmahanay sila sa Papa ug sa nakapalit. Ang mga papilis anang yuta ah. Gipangita na ako gaw Apan, wa man gyud ako makit. Di pud ko sigurado kung gihatag ba sang Papa siyang baligyaan. Pero ang nasiguro nako gaw, na wa pa gyud na matipak sa mother title ng yuta. Murag may puruhan patuod ng mabawi ninyong yuta agaw. Pero, magkinahanglan gid mo ana og kwarta pag-process sa mga papilis ana gaw o para bayad sa abogado. Ha? Pobre ra kaayo mi. Natikasan pa mi ning yuta sa akong amahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mabaligya pa di ang bahin sa kabilin nga yuta, bisan og wa pa ni matipak-tipak o mother title pa? O wa makapirmaming mga anak sa pagbaligya? Ikaduhang pangutana, ang nahitabo sa pagbaligya ni Papa aning yuta kay napaagi lang og data-data. Bali, ilista lang sa gibaligyaan ni Papa ang iyang makuhang kwarta. Og dihang 150k na lang ang balance, gihutan na sa pagbayad si Papa. Kay aron, ma 800k na kuno, kay mao'y sabot nilang Papa. Husto ba ang maong paagi? Ikatulong pangutana, human sa pagbayad sa 150k, nagpermahay lang sila si Papa o sa nakapalit sa barangay. Balido ba ang pagkapalit? Nga wa man gani deed of sale o perma sa abogado? Ikaapat, kung may sayop man sa pagbaligyan ninyo kay sa mother title pa man ni, mabawi pa ba ni namong yutaa? Unsa may among buhaton? Ikalima og katapusan, ug kun wa na mi katungod aning yutaa, mapapahawa ba mi? Nga niya naman migawa sa muhon sa 1.2 hectares daplin sa sapa o abandon nga kanal. O kinsa man ang automatic nga makapanag-iya aning abandon nga kanal nga sumpay sa among yuta. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Jove.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, ang medical si Dr. Obra gihapon, no? Ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag anang inyong mga pangutana, but for today, no, ako lang sa ang muhatag ninyo og tubag sa inyong mga pangutana. Ako lang sang tingog, ay lang sa mong kamingong Dr. Obra, Attorney Elaine lang sa nga tingog ha ang inyong mapaminaw today, no? Og kaning ato ang programa pila na gyud ni katuig ni dagan and padayon gyud ming naghatag og mga tambag kabahin sa mga pangutana ninyong punto legal, punto medical, mga personal nga mga pangutana, mga psychological, emotional nga mga pangutana mo na ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Of course, pwede po natong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, kana ha, lain-lain gyud gihapon og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante gyud guys nga kumpletuha in taon ang inyong mga suwat, ang inyong mga pangutana. Dili lang diretsong pangutana, hatagin ni gamayng saysay ngano na no sultiin mi unsay hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema ug among gihangyo labi na sa katong magpadala sa ilahang mga pangutana sa Facebook or sa Messenger adto lang gyud sa ato ang kini ang Akong Suliran official writers page ug dili sa mga Facebook account namo nila ni Dr. Obra or sa ako which is Elaine Tantengco Bathan. But a big shout out sa tanan nga mga mo like, mo follow, mga mo message sa ako ang Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa Twitter. So thank you, daghan kayong salamat ninyo ug salamat sad sa mga nagsubaybay sa ato ang programa pinaagi sa ilahang mga radyo, sa YouTube, sa ato ang Facebook account kanang DYHPRMN Cebu. Sus sipa kayo ta di maguol kung wa man gani ta nakapaminaw ay bateryang radyo nag brown out or nigawas barunta nya na miss na to ang ato ang programa kay pwede ra gyud na ninyo mapaminaw sa YouTube or sa replay na to sa ato ang Facebook account, no? So big shout out sa tanang mga maminaw na to all over the country. Lesson for today, quote for today, life will have a purpose only when you assign a message to it. Kay kato ang purpose sa kinabuhi magdepende man gyud na og unsa gyud ato ang gusto mahitabo nato, di ba? So di lang gyud ta mawagtangan, no? Og pag-asa dasig lang gyud ta. Perme unya ato lang yung i-make sure nga naagi meaning and purpose ang ato ang life, di ba guys? Letter sender karong adlaw tawagon nato sa pangalan nga si Jovi. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran official writers page ug si Jovi taga Bukidnon, 26 years old, minyo punto legal maning iyang pangutana kay kabahin ni sa yuta sa iyahang amahan unya kanang wa naman iyang papa no ni panaw na unya matod pa niya sa storya ug sa drama nga atong nasinati kaganina barato kuno kaayo ang pagpalit aning yuta kay data-data ug sura ba ning mga data-data anang mga dagkong yuta nya o naklarog subdivide, no? So sa iyang mga pangutana mauni, no? Unang pangutana, mabaligya ba di ay ang bahin sa kabilin nga yuta bisan og wa pa ni matipak-tipak or mother title pa ug wa makapirma ming mga anak sa pagbaligya. Okay, ato na gyud kaayo ning naklaro sa una nga ang pamaagi, no, kung ang usa ka tawo mo panaw na ang iyahang mga kabilin nga mga kabtangan labaw na kaning mga yuta mapunta gyud na ngadtos mga anak. Pero para mapamatud-an ug mahimong official, no, ang kanang ilahang pagpanag-iya kinahanglan sad gyud nga ibalhin ang titulo, no, or ang dokumento nga nagpamatuod sa ilang pagpanag-iya sa yuta ngadto nila, no, through in extrajudicial settlement of estate para magpamatuod nga sila na, no, ang nahimong tagabanos sa maong yuta ug kung giunsa po nila pagbahin-bahin ang kanang yuta. Although pwede man na ninyo mabaligya pero dili pwede nga ang mga anak
no, dili mo mirma kay sila na may tag-iya anang yutaa. Unya di pod na mabalhin kung way extrajudicial settlement of estate. Nabaligya lang pero dili transfer ang title from the mother title ngadto na sa mga subdivided nga mga co-owners ug kung kinsa man gani na ang manunod nga mga tag-iya and so on and so forth. Again, di gud pwede ha nga dili kapirma ang mga anak who are the legitimate heirs. Okay? Ikaduhang pangutana. Ang nahitabo sa pagbaligya ni Papa aning yutaa kay napaagi lang sa data-data. Bali, lista lang sa gibaligyaan ni Papa ang iyahang makuhang kwarta ug dihang 150,000 na lang ang balance gihutda na sa pagbayad si Papa kay aron ma 800,000. Nakuno, kay maoy sabot nila ni Papa. Husto ba ang maong paagi? Pwede man ang data-data kanang sale by installment. Ang akong pangutana, kung gibaligya ni sa imuhang Papa sa katong buhi pa siya, dili pa man kamo ang tag-iya. Naapay katungod ang imuhang amahan nga mo dispose, mo dispatsar, mo baligya anang yutaa. No, so at the time nga nagpadata-data siya anang yutaa, pagbaligya mo na gitawag nga contract to sell or conditional sale or sale by installment, no? Nga napana ang sale by installment, conditional sale, bali nagsabot mo nga ang total palit aning yutaa mao ni sa inyong case akong pagsabot 800,000. Unya data-datahan. Anang panahon nga gidata-datahan na siya, wa pa na or dili pa na mabalhin ang pagpanag-iya sa yuta ngadto sa nakapalit or mupalit. After na nga makumplito ang pagbayad based sa sabot gud nila sa total amount sa palit, let's say 800,000, dinha pa na mag-execute og deed of absolute sale. Dinha pa mabalhin, di pod na automatic. And kana kinahanglan sad gyud nga naay klaro og sakto nga dokumento pagpamatuod sa pagpalit sa yuta. Katulong pangutana, human sa pagbayad sa 150,000, nagpinirmahay lang silang Papa og sa nakapalit sa barangay. Balido ba ang pagpalit nga wa man ni deed of sale or pirma sa abogado? Okay. Diba, ni-mention ko nga pwede. Pwede po nga in front sa barangay ang akong pangutana, sakto ba ang dokumento? Kaya ang sakto na dokumento could either be a contract to sell, deed of conditional sale, contract of installment, sale by installment, o notaryado siya sa usaka, notary, public, permado sa imuhang Papa o sa nakapalit. Unsa may nakabutang anang dokumento ha, ang dokumento moingon nga ang imong Papa ang tag-iya, willing siyang ibaligya. Ang kaning nakapalit, willing mo palit. Nagkasabot sila nga mao ni total price, nagkasabot sad sila nga dili bayran dayon-dayon, i-data-data ang pagbaligya. Unya, nakasaad po na din nga kung mahurot na or matiwas nagbayad, mag-execute og deed of absolute sale. Ang akong pangutana, kay wa man diri sa imuhang suwat, unsa nga dokumento ang ilahang gipirmahan. Sakto ba sa akong giingon nimo? Kay kung dili, basin defective ang pagbaligyaan ng yutaa. Ikaupat, kapangutana, kung may sayop man sa pagbaligya ning yutaa kay sa mother title pa mani, mabawi pa ba ni namong yutaa unsa man among buhaton? Kung defective man gani ang pagbaligya, yes, pwedeng manalify. Pero naapoy katungod ang katong nagpalit or nagdata-data nga mabawi pud niya ang iyaha pud nga bayran or ato pong tan-awon no kung unsa pod, but yes, mabawi na ninyo kay defective man as if walay effect, force and effect or void ang maong pagbaligya, so pwede pa ninyo makuha ang yuta. Ikalima, ug katapusan niyang pangutana, ug kung wala mi katungod aning yutaa, mapapahawa ba mi nga niya man mi sa gawas sa mohon sa 1.2 hectares daplin sa sapa or abandon nga kanal, ug kinsa man ang automatic nga makapanag-iya aning abandon nga kanal nga sumpay sa among yuta. Ang kanang kanal, that's common no nga property way nagpanag-iya ana, that might be owned by the government or by the state, base na hinuon ug nahimo mong squatter dihang yutaa, lisod pod no, but
ang ako ang pangutana ninyo is that i-enforce na lang na ug ipa-check ninyo pagkuha mo og abogado, konsulta mo, ipadala ang inyong mga dokumento, ipa-review para kung naa man gani basihan para ma-declare nga null and void ang pagpalit anang yutaa kay wa mo sunod sa saktong porma og dokumento or depektoso ang pagpalit ana or ang pagbaligya ana, no? Then at least kampante ka ngano mo gawas mang intawon mo smuhon nga kamo man di ay tag-iyas yuta, di ba? So i-double check kay kung wala mo'y katungod anang yuta kay kung valid to, then therefore valid ang sale, aw di gid mo maka puyo didto, pwede gid mo mapapahawa pero di man sad ta makabaw kung valid ba or di, kung di gid nato klarohon no ang ato ang katungod na may daghang abogado nga makapakonsulta ta dinha sa Bukidnon, ipakita inyong mga dokumento para matabangan mo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pun sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.